Pantas sa tong kuan. Karon mag-atang na ta diri. Kuan ni sir kana. Sir. Nami kuan sir. Kana. Saman. Ga checkpoint ni sir kay kuan kana naay. Kami sa mga bider. Checkpoint mo nung checkpoint mo sir nga. Ay. Sir, palapusan mo sir. Dili sir. Kabalo biya ka sir nga. Kung sa ang kahigpit atong mga panahon. Ay dili. Palapusan ko sir maloy mo sir kay mujuta biya ko sir. Nga sa Sir. nya na lisensya. Ay, Lisensya sir, lisensya sir. lisensya sir kay bagyo man ko sa mga gabi ay nya. Labas man. Na. Nabilin lisensyado gi ko sir. Lapusan ko sir kay Saan man sir nga ka-drive ka niya? Usa man ka day sir. Lisensya. Ako kay ni kay sir. Ay. Unsa day ka sir? abogado mo ko. Daw nya, mujuta man ko. Palapos ako niya kay Ay, malit niya ko nay. Tara kayo sir, sir. Palapos ako kay. Oh, mujuta ko sir. Camping sir. Sige. Kay 1 hour later. Mantay mga motor anay nangagyaw sa ano to pag nariron chef, ay ka balaka. Basta atang ra kita dire. Kaya ko tayo taka na rin. Basta lang check na. Meron makadakop sa juta raon ang chef. Lain na rin chef, og naay mo agi. Bato yan. Okay. Atang ta. Kita ka na muna. Usan yang support? Checkpoint mo sir. Gahi mo gud ulo. Sir, bakay helmet. Oh. Punta mo ato sir kay Lisensya. sa padala ko sa lisensya ni sir nga. Igor mo gusto ko pa atong bulan. Igor kay Na. pobre kay man. Daw sir, walay sigmiro ay walay Driving without license. Sir, 1,000. Wala na. Gatawan ni nga motor ka sikap kung simula. Sige sir. Kaba. Ano checkpoint mo sir nga bukid makinid sir nga. Yan sir. Walay sigmiro ng motor sir. Ay di na kay Igor 1,000 na sir. 1,000. Ay di sir kay Igor mo. Sir. Tugo Kaning kung nahan mo sir nga. Without helmet. Without helmet. na og dili kamo kuan sir, kami madaot among kuan, among leader among Magi make ng tarang ni sir kay bukid ni sir ni highway ni sir. Kuan. Sir, dili mo sir kung asa may kung sa mga general kung asa may apak niya magdako ato jud mi sir. Wala sir, wala signal light. Pasaluan sir. Signal light po, dako kay yung violation ning motora Sir. Igor mo ba buwan di ako. Sir, okay sir. Ari sir. Balo. Parking na, parking na. Bayo ba katemo sir? Gisugro pa bulan sir. Asa man din niya sir? Ato kuan tangatap. Nya namon bon dalin ra nya. Butan dapat ng motor. Parking na. Ay, Ay, silo ay dire. Sir, wala din mo sir. Wa day kami na kuan din sa sir. Wala sir magdahaw man na mag-check sa bukid man dire. Dapat sir kada drive na tong motor no dito lang sa nga dalon. Sir asa ta matok. Kadyo na sir. Sir magdahaw nga mag-checkpoint po nga. Kay Bukid ni sir. usa ka driver naman tunay. Bay tra ka bulan to namon bon sir. Salo ako sir. Dili sir. Sige sir. Parang Dapat. kwarta. Ay, Sir, sir. ano na? Sir, Dapat ni sir. Kwarta rin sir oh. Pasig. Kana mo kwarta, pasig Pila pamata na nila. sir. Pila. Kwarta rin sir oh. 20 ram ni sir para palit og bulan sir ba 1 sir kay pobre ba tayo mi sir maloy mo sir 20 ra kwarta para palit bulan atong namon bonahan sir. Tao. 20 ni sir. Wala kay kadugog anak sir bisag Ay, pintar sir ang pang wifi ba? sir. Sir, pero ang imong country sir. Oh, kato tapay balay. 3,000 sir imong balilisyon dire sir kay Ya, unsa on Kaya sa mga palit og bulan sa mo sir 20 License ra ni code. pang last ini sir. Para palit bulan 1 sir atong namon bon. Maloy ka sir. Galuhoy. Kuya search ni mataas. Tapos mo sir. Sabay ko na ni sir. Tapos sir. Karang 20 na mo. Ako ani Jay. Jay ani yung texting ko. Sing kami. Sige. Lapos. Lapos sir. Oh, ya tao. Lapos. Kuya mataas ka. Salamat sir. Kasi ay pag utrog mo kuan ka. Bare. Pagdalag bisita. Oh. Tawa rin mo motor na signal light ng pika. Amo na kung bisin niya. Sir, og di ko kalimot sir. Tay man sige. Ayop, gabi. Gabi na nag-op sir. Oh, kana. Yun na. Kailangan sir. Kailangan daw mati ka mo dyan ang trip ha. Oh, okay, salamat sir. Bye ko. Tayo sa sir. Nung lapos na ko sir nga, wala mo ko'y kwarta rin 20 sir. Wala. Lapos, ako lapos to wala ko'y kwarta pa. Ay, Wala doon po. ikaw na ibahala na, ikaw na kabalo mong utang na dito.
O di ba ka mo balik O pagka sama, ibalik na ko ni, pabili na mo ni motor. Balik 20. Ay dili sir kay bulad niya. Una ana dia. Wa may sudan. Motor nimo og 20 imo ibalo. So, Kaning motor di man ni mababaylo ang bulad sir sa? ikaw na bahala na dito. Ay. Bantay mag Ako rin mga tag. Pagi ni sir. Ikaw pamaagi dito. Ayun. sa dai na pagdangag. Hey. Hey. Oy! Paano nga mo motor? Agay license sir. Wala sir. Ah. Driver without license. Wala ko sila mo tani, sir. Wala yan sir. 1,000 ni sir basta ko lisensya. 1,000. Taon. Asa man ikaw mo kwanda? Ole. Ayaw mo dyan. Sir. Oy! Kapalit ako bulad ato sir. Ha? Kapalit ako bulad. Palit na kayo bulan? Kapalit ako bulad ato sir. Bulad. Agi sir. Sige sir. Sir ha. Utang kapalit bulad sir. Matawad na eh. Malabang mo niya to sa. Ay kuan to kanang Loy kay tong tuhan. Ako ani ay Loy bugo kay. Kuan ko siya, sir. Nya kini. Wa pagay ko sapatos. Taon wa mangyud ko bugay. Wa sapatos. Gamidya sa gari ko. Ano? Sir, ang kaning iyahang kuan niya, kitiging dako abolisyon kay wala sapatos, wala karsones. Guantes wala tanan. Unsa may bataan ni sir? Taon na daw nato. Ani asa pa ka mo pauli? Boss, Asa? buha na to. Onbon. Ato sa barangay Kalubihan. Sityo Kasagingan. Oh. Dito ni sir. So, karon ni agi kadre niya wala man kay lisensya niya. Imong motor. Wala imong Like. panay. Taon na to ani. Charge nga. Taon ni motora nga. Sa sunod akong ikatambag nimo sa sunod magdala kag lisensya unya pagkarsunis taon na. Midyas naman taon ni imong isupot. Charge. Loy jud kayong Ah, bata. jod. Wala pa Sige. helmet. Wa jod sa sunod pag helmet. Sa man ni round. Labyo na tika. Abi naman ka na. Ayaw Charge. Labyan tani mata ah. Wala na. Check. Sige sorry. Oh, sige. Okay. Hoy. Unsa man ni charge nga na naman tatay na dagpan pero nakalabang naman mga luoya man god. Paita bitaw ning saalan po ning dakot ta diri sa mundo wa may mga lisensya ning mga tao dai dire. Tukato ka drive og motor niya di kabalong mo ka lisensya. Tian mo gara dire oy. Balintag kuan, balintag. Sikpin dito kuan, sikpin baryo. Ha? Balita rin. Naman ka na ko pa dito. Wate ka. Pamahawan eh.